Majong buntag ni Juntana na ready ning ag si mother kamuti og saging. Mani among ipamahaw karon. Good morning. Minsadyo ko nga ris garden sa hang ijaan. Grabe guys, makalingaw. Grabe naghanag bunga diyang palidya oh. Adi mo kakita dyan pakitaan mo. Naghanak ka jug bunga. Grabe abunda ka adyo ni diyang palidyahan. Makalingaw. Dako mo di ka adyo no. Naghanak ka jug bunga. Makalingaw ilang mga pananom dapi. Halos din na sa bahay kubo. Dahil kuan, sitaw, batong. Diyan na apa jay. Kari, patula. Jadi apa ga jadi Napa jay ka ng palidyang bitin. Nagpopo sila gubasa guys kay ila kunong hatagas nanay. Kani sila grabe dyan yung kabuutan namo. Diyan ko naman ni agjang banadan ni kanang may first kasi ni tatay manang nahog po ni gahanang ijaan. Tagaan ko no ni jag kubasa. Dako ra man kadyo. Maawa ra man po ko nila ani. Kabagod nako. Nadang bungali na. Wala tuna nang ubitay nagbungali. Naghagbunga ilang kubasa dapat di isa dia hapit apod maguwang. A few moments later. Ayo. Dadon. Nakadawat ko grasya. Grabing grasya ang gihatag. Salamat sa buutan na mong ijaan. Lingan. Ano na? Ang dako Dakang kadyo gihatag Dipaningat ko pasan dari Ang dako Dipaningat ko laju-laju pagang gilakwan. Hindi man lagi pada. Pila ka bago basa. Apa jud? Ninja. Naghadan ko Palidya. Ano na dali ko la. Dari pa di ukra. Ano speaking na kuan kana. Ano para jawa. Awa. Para jawa magbigay na ko na kanan. Niadto ko sila sa ngidya kay hangi gagaw. Ning chat na dahil kanang nagi pamalihog ba. Dari man si Jamingon nga may mga tujo ari na mo chat mo na ningadto ko. Di jud na tujo mga tus ila kay mga jud mga utanon. Gitagaan na jud ko. Uy Ginoo daghan Pero nga na jud na sila basta na sila daghang jud mga utanon. Tagaan jud mi. Bawas lagi sa una kaya sa panag-utanon. Ingad ang idyan na nimbawas ra ko kay sa una, bisag sa inyong mga tanom, ang tagaan mi, hindi karon kami na po yung nakapananom. Bawas na po na nga mong gihimo. Aranda ko Palitan nito. Masami itong imo Patisi kayo humot matutol itong ubas. Masami, kanidad ko kadyo ni Sidja pero di na maghumot. Na. Kay katong patula nga mong gitanam des ni Agi, katong dasli ko dinanay. Lamig tong patula kay grabe humuta. Kani si Jaw ni sa humot mo nig karaan nga patula. Pero okay ra bahalag di humot basta kay mautan. Kani jud may kinalimian dako. Dako man dulu dabong ba. Okay ra pring dabong. Njag palidya. Lusi lang. Kaning palidya. Ganahan ko gisugba. Na, sugba ko. Kada gong isara. Kami. Ada ka buo kare kay mukhaan po. Ang sugbaon. Kay pares plus kilamos. Kinsay makarelit magsugba og palidya.
Kusog. Igor ra dyan siya gihawb. Ano bang igor ra gihawb pag kuan? Basta gasyahan kas Ginoo, bisag din sa kagamay katong kwarta, maigo ba jud na pay so blessing. Oh. One man to 110. Gara ang dyan sa isa. Ang gisugo na ako gipapalit. Para muot lagi kay na ako ni Gracia na po ko ni nasuklis kwarta. Kabantay mo guys, misag unsa kalisod. Makakaon ra man gihapon. 3 times a day. Pasalamat tas Ginoo kay wa jud ta pasagdi. Naghapoy mga grasyang ingabot. Para dani unexpected nga grasya kay gitagaan mi. Palito ni guys, mahal na po nin, mahal magmangutanon sa among market. Sa do kag mata, alasin ko. Butang nga ginamos di. Oh. Atong butangag ginamos. Pasintabi sa mga di mo ka ginamos. Pay dyan sa nugbag, di ba tanang ginamos? Arang kalami. Oh. Ay, mga anak tanay. Ano yung mong pamahaw, guys? Ang palaya salad. Ninja. Kay pobre malagi may na may pinaisan. Ninja, na malagi batang di mo daw ito kapobrehon. Kay di mo mukha og pinaisan. Malapi ma. Malapi ma. Malapi ma. Ninja, napag lang salad. Ninja, di mawa ng kamutig saging. Oh. Di ko papalabi din para dyan kay si bawal di ay. Mahaw ka ninyo guys. Kamuti. Iparis sa kuan palidya. Kami mo dahil sinugbang para dyan, maglagot to. Ay no. Namin ng sinugbang palidya. Try the real yan nila. Para sa mga bitter. Dali, tawag ng palidya. Tawag ng. Dia ba dito busita ganito ba oras to? Lamig dyan di ay di ah. Ano tabak anong kay panaos na. Dagat nas brain. Lumboy la, lumboy. Magtaytok ka. Sabaw kag taytok? Tipak man. Nang? Sabaw kag taytok? Unsa man? Ah, Unsa may meaning taytok? tipok. Ha? Hadi mauna. Kan lagi. Tain sa tas utok. Dadi, may hinog, dahil hilaw. Ako lang na hinog na. Dali na yan ang kagpalidya lang. Laging sa gay. Palihog. Salamat res. Tayo dyan. Saman si. Legit mawa ni guys. Kada buntag. Kaya mo niyang way of exercising. Ang paglampaso. Ano na naman ni panington po ta. Inahan naman ko maglulampaso po. But we red blessed. I feel that we still. Sometimes we took the hard road. But we always saw it true. If I had only one friend left, I wanted to be. The world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes
Niluto naman pod. Ang gali oras-oras. Late mami na mahaw. Oras na ibi na to. Hindi lagi kay. Kaya lagi mi kauban daris bahay. Natiguang. Makaw naman nag-on time. Kami late namin na ngaon. Pero si tatay sa duto ni kaon. Mga nga. Bahalag di padugay na magpamahaw. Magluto na pagutro. Kaya sa lamang yung lutoon. Para sa lamang ko ron, magmiswa. O sardinas. Di ba tapod permi. Hinja. Diyan na nga ng lutoon ring. Kinadak ko ang patula. Bawa baka po di ba ka ni guwang? Guwang naman siguro ninay. Guwang. Harang datuwa oh. Hinja. Isa rin siguro yung lutoon dani. Kaya dako man eh. Hindi nga niyo, magluto o magmiswa guys. Kinahanglan ko an, nagkaluto. Mga unang largo. Kaya nga no, kung magpadugay-dugay pa. Kuhan si Ja, mo kapos, sana. Hala. Karanay. Kuhan si Ja guys, kanang nay. Dako na si Ja ba? Abi ko guwang na. Pero dabong pamandi ay. Dagkuhan si Ja nga patula. Ha? Isa ra siguro na yung lutoon. Kaya labihan man puding ka dako da. Dako Malapi ma. So guys, luto na gatong miswa soup with sardines. Lami na ni guys, para namo labi nagagajilain. O, dara. Umagas. 3 hours later. Ang plano ko mo kog garden. Diya. Ninguwan bito grabing kasuga. Di pwede mo tos garden kay grabing lapuka. Manang way lingaw dari. Diya. Nangawat ko. Nangawat kong chocolate sa rip mo kasi tagida dani. Ano na ibot Pwede ko ini? diya ma. Na, tamis ni. Tamis na ma. Gamay ra, ingkit ra gamay nga. Ngiti ka ma. Tagaan ka gamay. Ngiti ko ma. Malapi ma. Ang harvest yung tagpuan karon guys. Ang harvest og pipino. Galing kay di magsilbi. Malapi ma. Lapok. Dugay ra ni pinjaha. Duha ni kabuk yatag sa igagaw ang tatay. Agi sa gihatag ng mga baril nga. Wa man din pansina, wa may mo kwandani, wa may mo pakpak. Ada lamang pakpakan kay rong mabugno ibot ng sarip. Si Aliana makalipay kay nagsugod na si Jagkaon og prutas. Kaging naman na siya silang maestro nga. Karang nay kinahanglan jud ko na mukha og prutas, og gulay. Mao na na obserbaran ganina nalipay ko kay kaon sila mangga. Kaya di man din na mukha og mangga man ganina nalipay ko kay nakahurot na si Jag isa ka pika sa mangga. Anja das nyagi ning kaon na po si Jag dragon fruit. Anja injang gabi iha si Jag pakanon dani. Pinja. Malapi ma. Sayang mong gudani kay malata ra man ni gini pakpakan. Kaya ako. Nabay.
Agahamang ka, para purot. Nadala na mugmangga na na, napay yung tambis, nalata na na. Tambis, tapos gadi singkamas. Asikamas? Karang nai ipino. Halay mo magilahap. Bawo nalahap man. Na, nga ni ba? Ikaw na magpanit nga ni kay nagdagang mata. Susuro ko na isip ko nga na. Ay, street. Tuloy ko lang. Ha? Na, nahumok na kidugan mo. May kuwari mo. Na. Ha, na? Di, pinababagay na mo. Lagi. Hindi na ko ako sila sa sabat ko. Hindi ka. Sila na idan na sige nag-ingan nga po kuno pagpaki ni. May tanim nga pinja dari pero lagi sige mit magkakaulog nga ni kay ang mga igapon tatay kay mga kwan man mga butan. Palagaan man mi. Ano nang makakaon po mi bisa gamitan nun. Kinahanglan din ni kuwag mata. Shout out dahil ko sa mga commenters. Hindi mo na ma-mention tagsa-tagsa. Salamat sa inyong mga comments. Salamat po sa mga viewers, silent viewers. Ja. Makalipay po kaadyo yung kuan, mga comments. Sa katong nga ho ang i-upload gabi nabot lagi datong mga baby ay rami. Sakto bitaw jud, di laman pansinin. Pero lagi kay tao raman ta, di man nato malikayan nga. Kanang nay mahibos bitaw pud ta, masakitan ta. Malaki ma. Pero bahala na lagi Ginoo. Malaki ma. Love you. Salamat sa mga naingan og kuan, pasagdan ra di pansinin. Sakto bitaw pod. Kuya lagi pinjaha kay kuan, juicy. Na? Di ba natin dyan kuhan, Merkano, Yung sama ni pinjaha tay? Litid, Bisaya ba? Nitib? Bisaya. Hindi balik jatay nga kanunay matatagaan. Yun, ayun, mabalik siya. Tay, merinda ka tay? Hindi ko. Waday guys nanay. Kay, yung simba basa yung aron Sabado. Nay kuan anticipated mass dari sa mga barangay. Walang sinanay ni simba. Nja. Lamig po di simba. Di mapuko ka simba kay kuan man. May mahabilin na rin. Char, ter, kamao na gud ko ter. Maadus tanawon. Kadugay dyan ng panit o pinja guys, nakamao na gud ko, ha. Naisay kay di man nga ni purma mag kuan naman. Magdama-dama ra sa hiwa. Balik ko. Kuhan, namandos mo uli. Ha? Namandos ko ulit laga mo siguro. Naman Diyos ka? Hindi laga mo ulit. Kuan lagi tinlanaw si tatay ato din nagana mo tambay sa nangka. Nja dagto grabe naghanag langaw mo nang nisud si Zadari kay naman Diyos ko no. Nakaila ba mo naman Diyos ng haplas ba?
Ngapla si Jagi Pikasin, basi di sila hupas langaw. Darao? Laghan. Ani pabugnaw sa rape kerong najukan. Malapi, ma. Bisa mo doon? Ayo. Ol! Madarate. Oh! Tubig! Oh! Ano sa tanawon? Tulo naman! Tulo!